May hapon, si Jesus ug ang iyang mga apostoles nagsakay ug sakayan. Pag-abot nila sa tunga, mikalitlag abot ang kusog nga hangin ug dagko nga mga balod. Take note, natulog lang gihapon si Jesus. Ug mauto, tungod sa kahadlok sa mga apostoles, ila siyang gipukaw ug napahunong ni Jesus ug mibalik kalinaw ang maong dagat. Mga igsuon, kini bang nganong natulog si Jesus? Nganong wala siya mimata? Nganong wala siya mibakod? Wala ba niya mabati ang kusog nga uyog sa sakayan? Nabati. Pero naa siya'y lalong kaayong mensahe alang nato. Number 1, kay kabalo siya nga kadtong bagyuha temporary rato, dali ratong mawala. Ikaduha, kabalo si Jesus nga kaya rato sa mga apostoles. Kaso naunhan lang yun sila sa ilang kahadlok. Mautong wala mimata si Jesus kay kabalo siya kanus asya mutabang. Kadtong bagyuha kaya rato nila. Naunhan lang yun sila sa kahadlok. Pagkanindot sa mensahe alang nato mga igsuon nga number 1, kana di ay atong mga problema ug mga pagsulay sa kinabuhi temporary ra na, dili na magdugay. Musalig lang yun ta sa Ginoo ug samtang nagsinati ta sa maong pagsulay, please let us remain strong, stay strong and trust in God. And number 2, sa ngalan nga wala siya mimata mibakod, kabalo ang Ginoo kanus a mutabang. Mutabang man siya anytime, pero kabalo siya kanus a siya mutabang. Mga igsuon, dili mutugot ang Ginoo nga magpas-an ta og problema nga sobra na sa unsay makaya nato. Tanan di ay mga pagsulay mga igsuon kaya ra na nato. Kaso maguna lang gyud ang atong reklamo, maunang magtuo dayon ta nga dili na nato kaya, pero kaya ra nato tanan. That is good news. So palihog ko og share ani sa mga kailan ninyo nga naa sa problema og niingon di na nako kaya. Dapat silang makabaluan ng good news. Okay? God bless.